magpasiatab si Sara Duterte sa nakalabay man nga buwan. Sa nakalabay nga buwan, o naghanumdum mo, ningon si Sara Duterte, nga mudagan kuno si Presidente Rodrigo Duterte, Mayor Baste, o si Congressman na Paolo Duterte o Senador, apan matod pa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, dili kuno angay tuhuan si Sara Duterte. Dili kuno tinuod nga managan silang senador silang tulo, mga kabombo. Matod pa sa kanhi Presidente nga wa na siya angay nga musud sa natad sa politika, tiguang na kuno siya, unya wa na kuno siya makinarya, wa na siya machinery nga magamit sa pagpangampanya sa umabot nga eleksyon, mga kabombo. So matod pa sa kanhi Presidente nga si Rodrigo Duterte, dili kuno angay tuhuan si Sara Duterte, mga kabombo. Unya karon, sa diyan gi-interview si Sara Duterte, kumutambong ba siya sa zona ni Presidente Bongbong Marcos, si Sara Duterte before sa mitubag ni ginhawa og laom ni inhale, mga kabombo. Tanawa tong Facebook live o ba ni inhale. Ni ginhawa og laom si Inday Sara Duterte, ang atong Vice President. Sa diya gipangutana pagbalik, Vice, mutambong ka sa zona ni Presidente Bongbong Marcos, at tubag niya nga no. No, mga kabombo. Ha? No, I will not attend sa zona. I am appointing myself as the designated survivor. Nga nung nakasulti man si Vice President Sara Duterte ani, nga iyang gi-appoint iyang kaugalingon nga designated survivor kuno, mga kabombo. Buot ba natong sabton sa mga batikos gilabay ngadto kang Sara Duterte, sa mga pagsaway nga gibato ngadto kang Sara Duterte, sa mga issue nga gibato ngadto kang Sara Duterte, hangtod ron nakasurvive pa siya gihapon. Usa sa mga bugat nga issue kaning pagpangayo sa DepEd o confidential fund, mga kabombo, nga diin siya maoy DepEd secretary, unya first time na hitabo ni nga ang DepEd nangayo og confidential fund, mga kabombo. Diya patoy minilyon nga gigasto so lamang sa 11 ka adlaw, wala to, og wala ko masayop ha. Kung wala ko masayop, mga kabombo, sakto ba niya akong figure? 11 million pesos, 11 million kapin gigasto sa 11 ka adlaw. Mao na nga usali sa mga isyu gibato ngadto kang Sara Duterte, unya kaning pagpangayo og confidential fund sa DepEd, mga kabombo. Nanggawas ni mga isyu gibato bato kang Sara Duterte, nya si Sara Duterte wa nagpatarog, wa nagpapiog, no? So parang gyapon sa siyang trabaho isip pa vice presidente, unya sayo naman ta nga ang mga Marcos o ang mga Duterte daw sa di na mayo ang ilang karubuton, mga kabombo. Apan nahibulong ko, si Sara Duterte o si Amy Marcos sige magkuyog. Mao na ko naobserbaran ha, si Amy Marcos o si Sara Duterte magsige magkuyog. Mura og friendship gyapon silang duha, bisan man pamantuod og kining uban nga mga Marcos nasuko sa mga Duterte, mga kabombo. Gani si Lisa Marcos, bad shot naman siyang Sara Duterte. Unya naghanumdum po ni Amy Marcos, ningon nga kanang nagampo si Amy Marcos ba unta Ginoo ay ipalayo si Bongbong Marcos sa mga mga demonyo kuno na diaron sa Malacañang, nga kinsa man mga tawhana nga nagpuyo diya sa Malacañang, ang first family na diya pud ang first lady nga si Lisa Marcos o ilang mga anak, mga kabombo. Nabad shot ng gunis Lisa Marcos kay every time ginay prayer rally sa mga maisog, prayer rally frontline, prayer rally kunuhay, pero dahil ito mura naman kadang mura naman meeting di avanse, mga kabombo, sa politika, no? Unya siging dira ang mga Duterte ngadto kang Bongbong Marcos. One time ni katawa si Sara Duterte, pagkatawa ni Sara Duterte nasuko si Lisa, na bad shot kuno, mga kabombo. Suod silang nga higala, Bongbong og Sara Duterte, lig-on kilang tandem, unit team. Pero karon nasiak, mga kabombo. Wa mo tambong si Sara Duterte
sa palarong pambansa dito si Bongbong Marcos. Umabot nga mga adlaw alang sa suna ni Bongbong Marcos, di motambong si Sara Duterte. Lakton pagka-istorya, dunay something na ang ilang panaghinigalaay, nanay friction mga kabombo. Layo pa kayo ang 2028, gisugdan na og tira si Sara Duterte. Layo pa kayo ang 2028 nga eleksyon pagka-presidente, apan gisigihan na og batikos, gira, saway, si Sara Duterte mga kabombo. Si Sara Duterte daw sa ni action nagsunod, no? Layo pa kayo ang 2028, dapat unta murag maghugi-hugi sa ba? Dili sa paklaro, di sa pahalata. Makikanigo sa unya ra mo pakita sa tinuod nga kolor ug hapit na ang 2028 nga eleksyon. Apan karon 2024 pa. Naapay upat ka tuig gikan karon 2028 na, naapay upat ka tuig daghan pa ang mahitabo ang mga panahon na. So sa upat ka tuig daghan pa mahitabo ana mga kabombo. Unya, unsa man ning pagkaunsaa nga daw sa wa kuno mutuman sa sabot nga imbes iniguman sa termino ni Bongbong Marcos, Sara Duterte dayon mao ipadaganon pagka-presidente. Apan diya man kuno nga misyon nga mamahimong presidente ang igagaw ni Bongbong Marcos si Congressman Romualdez mga kabombo. So mao ni rason og ngano nga nagbikil ang mga Marcos o kini ang mga Duterte mga kabombo. Sa imong tan-aw unsa may rason, unsa may bugat nga rason nganong dili motambong si Sara Duterte sa suna ni President Bongbong Marcos ay kini nga State of the Nation address at least masulti ni Bongbong Marcos. So sa usa ka tuig unsa nahimo niya isip presidente sa nasod sa Pilipinas mga kabombo. Maminaw ta sa SONA, State of the Nation Address ni Bongbong Marcos. So sa usa ka tuig or duha ka tuig ba ka or karon lang tuig ka. Sa iyang pagka-presidente, na-address ba niya ang problema sa kagutom, inflation, problema sa kawadon, kakuwang sa trabaho, na-address ba niya ang maong long overdue na kayo nga problema mga kabombo. Di na lang tanang drogas kay sultian ta mo mahuma na lang ni ang termino ni Bongbong Marcos dili gyud ni masulbad ang problema sa illegal nga drogas nganuman wa gani masulbad ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang problema sa illegal nga drogas sa nakalabay nga unom ka tuig nga grabe ang patay ni adto. How much more karon mga kabombo? How much more karon nga diin dili hunana ka-agresibo ang pinatyanay sa mga drug personalities mga kabombo. So hindi masulbad ang illegal nga drogas ubo sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Yun na pa. Tinuod katong gisulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga matod pas gisulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kasagaran sa mga presidente makalingkod ng ganis Malacañang walay lain yun na huna kundili ang pagpalugway pas lang termino. Kasagaran kuno sa mga presidente nga molingkod sa Malacañang walay lain yun na huna kundili ma-extend pa ilang termino. Muna nga supak yun si Duterte ani ni aga People's Initiative. Maraming People's Initiative nga nagsugod gikan sa Kongreso. Adi na People's Initiative. Congress Initiative na. Kaya di man gikan sa katawhan. Dapat gikan sa katawhan ang mga magbabalaod, maminaw sa ilang mga konstituente sa tagsa ka mga distrito o niya kwaon ang ilang pulso, pabor ba sila, supak ba sila sa People's Initiative mga kabombo. Charter change, usbon ang pipila ka mga provision diya karon sa 1987 Philippine Constitution mga kabombo. Nabalikan ta si Sara Duterte. Nakano nga laminaw ron, unsa may inyong ikasulti ni ana nga gideclare naman ni Sara Duterte, gidesignate naman niya iyang kaugalingon nga survivor. Buot bang sabto nato despite sa mga batikos nga gibato ngadto kaniya nang gawas nga mga isyu bato ka kaniya mga kabombo nakasurvive lang gyapon siya. Mabalibot pasabot niya ngayon gidesignate iyang kaugalingon
nga yang self kuno gidesignate niya og survivor. O sa asa man kadapita nga nakasurvive sa political harassment, sa kanang nga personal nga pagpangatake, or asa man kadapita nagkalisod kay ako nakita og